Mayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Human ang komento sa Office of the Solicitor General nga pugante na si Senator Bato de la Rosa nagpabilin sa baruganan ang kampo sa senador nga dili siya pugante o gitaguan ang balaod. Sa 117-page nga reply sa kampo ni De La Rosa nga gipasa sa Korte Suprema, giingon diri nga nagpabilin gihapon sa Pilipinas si De La Rosa ug walay ebidensya nga naglikay siya sa mga otoridad. Maong dili daw pwedeng gamiton ang Fugitive Disentitlement Doctrine batok sa senador. Nagpabilin sa baruganan ang kampo ni De La Rosa nga walay jurisdiksyon ang International Criminal Court batok sa senador human ni hawa sa Rome Statute ang Pilipinas niadtong 2019. Sumalat nila, dili pwedeng basihan ang foreign policy para sa pagdakop o pagsurrender kan De La Rosa sa ICC. Dugang nila, posibleng nilapas sa soberanya sa nasod o constitutional rights ni De La Rosa ang pagsurrender kaniya nga walay process sa local court. Wala sad kuno gihangyo sa senador nga mahimo siyang not guilty, pero gusto lang daw siguruhon nga uyon sa balaod sa Pilipinas ang pagdakop kaniya. Nihangyo ang kampo ni De La Rosa sa taas nga hukom nga pugngan ang executive branch ug uban pang ahensya sa gobyerno sa bisan unsang kooperasyon nga pwedeng moabot sa iyang pagsurrender sa ICC. Mas lamang kanatong balita magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa pang mga balita ug update. Amping tangtanan.